Ang uban kanato may mga altar sa ilang panimay aron diha mag-ampo. Apan kini usa ka ginang di lang kay altar lang ang ana siyang panimay kundi prayer room na gyud nga napuno sa imahen. Tara, og ato kining sudlon pinaagi ni ining report. Sud ni ining panimay, may buwag nga kwarto ang 67 anyos nga si Billy Uy. Iya kining gitawag og prayer room o holy room. Ang prayer room napuno sa nakalain-laing koleksyon sa mga imahen sa balaang bata nga si Senior Santo Niño. May gagmay nga mga Santo Niño ug aduna po'y mga dagko. Nagkalain-lain sab ang porma sa imahen sa Batang Jesus. Aduna say mga nakabutang sud sa picture frame. Gawas ni ini, napuno usab ang lawak sa nakalain-laing personalidad ni Birheng Maria. May mga naka-frame o gidisenyo pa ni ng Billy aron mugilak tan-awon. May imahen sa mga santos ug napuno usab ang lawak sa koleksyon sa mga pangagyion. Lucy may kabog sige ampo diri everyday jud. Apan alang ni ng Billy, dili ang mga imahen ang gibida, kundili ang pagpahinumdum sa mga musod sa iyang panimay, sa kabilihon sa pag-ampo o pakigrelasyon sa Ginoo. Ampo ra gyud makatabang nato. Dili ra kay katalagman bisat atong mga problema sa mga pamilya nato. Ampo ra gyud makatabang nato. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.